Ang kakumpari nga misis na di kono sa swertres. Buntag po to hapon, mga numero pirmi ang yaw-yawon. Wala yun siya swerte, sige ragkapildi. May gimaintin pang number, wa mo gawas pila na kayer. Iyang giundangan, wala niya gipustahan. Paglabay sa usa ka buwan, ang numero kay ni gawas man. Swerte yun niyang mahaya, sa swertres mo na kuno siya. Kay pila ka tuig niyang pinusta, wag yun nakadaog bisag kausa. Aba ng iyang amigo, may gihatag nga numero. Aron gamay ra kuno gasto, ipustahan ra niyag piso. Pagka alas 5, di gawas man ang numero. Iyang daog perting gamaya, kay pisura iyang pusta. Namasin siyang modaog nasad, kada adlaw siyang mopatad. Ni pusta siyang usa ka libo, kung modaog dako kaayo. Sige pusta way gawas-gawas, nahurot ang halin sa kupras. Makapalit pa sa unag litsyon, karon bulad na lang o kanton. Alas 5, di gawas man ang numero. Iyang daog perting gamaya, kay pisura iyang pusta. Namasin siyang modaog nasad, kada adlaw siyang mopatad. Ni pusta siyang usa ka libo, kung modaog dako kaayo. Sige pusta way gawas-gawas, nagniwang na iyang lawas. Kaysa pagkaunwa na'y gana, sige gubuhat kung unsay resulta. Kaysa pagkaunwa na'y gana, sige gubuhat kung unsay resulta.